Lamion na to pag-ayo. Tarungag pangita og sagbot ha. O lagi, daghano na kong kuha para daghan tag magulay. Tama! Unsa gani tawag ani ato ang gulay? Lauoy nga sagbot! Tan, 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 tan. Bakikang, panguha nagsagbot kaw kay maghaling ko. Ay, sige, sige. Bahay kubo, kahit muti ang halaman. Agata, nakakuha na ko. Tama na ni? Oo, tama na na Bakikang. Nakahaling na pud ko. Sige na, magluto na ta. Hoy, Bakikang, nagpataka-taka raman ka og lunod. Wala pa man ay tubig. Ha? Bawal di ay na. Masunog ang sagbot. Tubig ang una. Lawoy gani no. Ay, sige, magkuha kong tubig ha. Pakapinig pagdali Bakikang, kay mahurot niya tong sugnod. Agata, naara tubig oh. Sige Bakikang, pagdali kay nasunog na oh. Enjoy gyud ani oy. Lami jud kay ni karon na tong lawoy nga sagbot ba. Agata, lahas na ni ha. Gikapoy na raba ko. Awa Bakikang, nindot kaya tong giluto. Unsa may pangalan ani nga luto daw? Bugog yung ka no? Lawoy nga sagbot gani no? Ay po, tama. Unya, unsa pa may gihulat nimo dira? O kaya na. Aro nga Bakikang. Tarungan nag-ukay Bakikang basig mayabo. Lagi, daghana po nimong storya oy, imo bianing sugo ha. Hala, Rox, nag-unsa man na sila. Murag nagluto-luto man na sila, Ark. Hala, kabalo din na sila muluto. Unsa kag iyabo na to na ilang giluto, Ark? Bad man na, luoy man. Dili man, malingaw lagi ta, Ark. Asa man si Buknoy be? Tuara oh. Ulod. Ngano man na siya? Hala, nagpaulod-ulod na po si Buknoy, oh. Noy, nag-unsa man ka diha? Wala mo kakita. Ulod man ko, ulod. Ali diri, mura makag nabuang. Kita ka ana, iyabudo na to na ingon si Jeprox. Sige. Awa, Ark. Tara. Tara. Bakikang, ubani sa kubi kay naatay dayungan. Magkuha tag bangko. Sige, tara. Hala, tama gyud okay nang lakaw sila. Tara. Agay, init. Ngi, init nando ito. Dagan. Tara. Hala, Bakikang, nayabo lagi na.